diha sa kanasuran, diha sa tanang katawhan ang iyang katingalahang mga buhat. Tagani makataha siya labaw sa tanang mga Diyos, kayang tanang mga Diyos sa kanasuran kawan. Apan ang Ginoo nagbuhat sa kalangitan, hatagi ang Ginoo kamong mga banay sa kanasuran. Hatagi ang Ginoo sa himaya o pagdahi. Hatagi ang Ginoo himaya angay sa iyang ngalan. Pagdalang mga gasa ug sulod sa iyang kahawanan. Tagainaya o dungog ang Ginoo. Simba ang Ginoo diha sa balaan nga sapo. Pangurog kamo sa iyang atubangan, kamong tanang kayutaan. Ingna diha sa kanasuran ang Ginoo Hari. Nagamando siya nga mataro